lang o kabalagan, naara siya sa imohan. Ayaw lang o kahalo, kay magayo siya. Ayaw lang pag-una-una, salig lang sa iya. Ayaw lang o kalibo, kay magayo siya sa imohan. Ingon ba ni Jesus na ay nakawala ka sa imong man? Kung naakay bati na pwerte nimo nga kabala ka, kini ihadang kay Jesus, kay buayo siya. Ayaw lang o kabalagan, naara siya sa imohan. Ayaw lang o kahalo, kay magayo siya. Ayaw lang pag-una-una, salig lang sa iya. Ayaw lang o kalibo, kay magayo siya sa imohan. Sa imohan. Tanan imong nga problema, tawaga siya sa pangalan niya. Dili mo ba makayanan tanang kasakit padung sa imuhan? Kini ihada kay Jesus, kay mo aswat siya. Ayaw lang o kabalagan, naara siya sa imohan. Ayaw lang o kahalo, kay magayo siya. Ayaw lang pag-una-una, salig lang sa iya. Ayaw lang o kalibo, kay magayo siya sa imohan. Sa
sarili